So niining kabuntagon atong pagatun ang katapusan nga stage sa kinabuhi sa tao, sumala kang Erik Erikson sa iyang psychosocial development. Matud pa niya, kung ang mga tao muabot na sa ilang 40 anyos, sila musulod sa panahon nga nailhan nga tunga-tunga nga pagkahamtong middle adulthood. Nga mo abot hangtod sa tunga-tunga sa saisin katoig Ang social nga tahas sa tunga-tunga nga pagkahamtong mao ang generativity versus stagnation. Gimintin ka ko ng in-English mga kapaglaom. Pero sa ni anak sa Google Translate, pagka mamugnaon, unyag di trabaho na mahimong stagnant mga kapaglaom. Matod pa, ang pagkamamugnaon, generativity, naglakip sa pagpangita sa trabaho sa imong kinabuhi. kay nag-retire naman. So magpili na kag-trabaho, magpadayon gihapon ng trabaho. Kay na ang purpose sa ginoo, nga nung gibuhat kita, sumala sa itong pagtuon. O magtampo sa pagpalambo sa uban pagkagwapo mga kaigsunan nga description sa kinabuhi ni Ana nga yugto sa atong kinabuhi sa kalibutan. Mangita na tagtrabaho kay nag-retire na unya mutabang kita sa pagpalambo sa uban. Pinaagis sa mga kalihukan sama sa pagboluntaryo, pagtudlo o pagdako o pagpadako sa mga bata. Sa amo nga community din sa Adventist Church, gitawag ka na og apostolic ministry kay magbantay nag mga apo inig ka na kamo mga kabaglaom nga hapit na mo retire ako mga kontemporary nga walo ka tuig gikan karon mo retire na Asaman mo ni ini unsa man inyong mga plano pag nga mamalandong ta sa ato nga kaugmaon unya nagpadayon atol ni ini nga yugto middle age adult magsugod sa pag-amot ngadto sa sunod nga henerasyon. So ang sentro ni ini nga yugto sa kinabuhi dili nang kaugalingon. Kung dili ang sunod nga henerasyon mutabang didto Kaya nga naman mutaliwa naman sa dili man dugay, mubabay naman siya sa kalibutan. So magbili ni siya og mga legacy. Nakigbahin usab sila sa pag sa makahuluganon og produktibo nga trabaho na positibo nga makatampo sa katilingban. Kadtong dili haod ni ini nga buluhaton, mahimong magasinati og pagundang hashtag nan og mabati nga daw wala sila magbilin og marka sa kalibutan sa pagka sa makahulugan makahuluganong pagi. Sila tingali adunay gamay nga koneksyon sa uban o gamay nga interes sa pagkaproduktibo o pag-uswag sa kaugalingon. So, niining kabuntagon sa adlong ipapahulay, mga hinigugmang, mga kapaglaon, giuluhan nato kining atong pagtuon ng Iksunan, paghangop sa pagretiro, <laughs> retirement ng <laughs> Iksunan, o sa katawag sa pagkamamugnaon. Maon ang konsepto nga ato'ng i explore din ha sa balaan nga kasulatan unsa ang kabubuton sa Ginoo ni ana nga hug nga hugna or stage of life nga diin kung sa adlaw pa mosalop na mga kaigsoonan ang teksto nato ni ining kabuntagon mabasa sa Ecclesiastes 3 versikulo 1 adunay panahon alang sa tanang butang og karon Katapusan nako nga wali karong si Manaha sa Hope Channel South Philippines. Ang gihisgutan din hi makigsunan, matag yugto, matag hugna sa kinabuhi, na anay mga buhaton diha. There is a time for everything. Kamunay basa sa Kapitulo 3, makigsunan. Gisin silyo di tag sa tag sa diha ni Haring Solomon, unsa ng mga butang makigsunan, nga buhaton na to samtang buhi kita. Everything has a season ug panahon alang sa matag kalihukan ilalom sa langit sumao na ang ato nga dugukan sa atong pagtuon mga kaigsoonan ug miabot kita sa panahon diin ang kinabuhi sa tawo under the world of sin would end so medyo subukan na pero ato nang himuon nga medyo malipayon mag -examunan. So let's explore first on the concept of retirement ang pagretiro panahon sa transisyon mga kaigsonan sa bagong sinugdan nganong bagong sinugdan mana tungod kay mibiya na ka sa organization ang buluhaton dito sa organization ang visions and missions and philosophy mao to ang ginasunod karon kay mihawa nagka kay nahuman naman ang kontrata mga kaigsonan, Magsugod na ka sa bagong kinabuhi. Wala na mo kontrol ni mga organization. So transition period ka na. Isip mga sumusunod ni Kristo. Gitawag kita sa pagtanaw sa pagretiro. Dili isip usa ka katapusan apan usa ka oportunidad sa pagdawat sa usa ka kinabuhi sa pagkamamugnaon. Mao na sa ang konsepto generativity is more on helping other people. Kaya nga naman, mubabay naman kita sa kalibutan, mga kaigsunan. So, ang mga raong nga nanana din na, kanang nag-andam na ni Ana, mga kaigsunan, na, naghunahunan na sila, mga sa ilang nahabilin nga mga katuigan, unsay buhaton nga mahimo kaning mabuloko na alang kanila. Ug sa mga nagsunod kanila. Ang pagkamamugnaon, generativity, Mao ang buhat sa paghatag ug balik. Returning mga higugma. Paghatag ug balik, pagpaambit sa atong kaalam. Through the years, miputi ng buhok, upaw na, napuno na sa kaalam, experiential knowledge ug pagbilin ug malungtarong kabilin, legacy alang sa umaabot nga mga henerasyon sumaho siya ang challenge din na, mga kabaglaw dili mo undang ang katuyuan sa Ginoo nga gibuhat kita kun mo retire na nga mao ang maayong buluhaton ang salmo 92 versikulo 14 sa new international versions nga gitranslate translate nato sa Google Translate nang ingon ug kini okay ang unang punto nato sa retirement transitioning with purpose sa mag-transition ta mag-usab na sa dagan sa ato nga trabaho magisunan no longer under an organization ni ay tambag kanato magisunan sila mamunga gihapon sa pagkatigulang sila magpabilin nga prisko o berde pagkadindot nga description ni salmistang david magisunan Sudili ka kana kinabuhi nga wa nay pulos magisunan magpabilin sila nga prisco og birdi kanang birdi magigisunan sama sa field sama sa dahon nagpasabot kana og productive pa magigisunan ang kahoy nga green pa kay birdi pa mamunga pa yun na siya og kini nga mga bunga sa retirement magigisunan alang kini sa sunod nga henerasyon no longer for our families no longer for ourselves because our families are already what successful too Okay? So, maunay ang gisultis Biblia, mga Sa mag-transition kita ngadto sa bagong kinabuhi ang giya sa gino'o klaro kay d'ya sa Biblia. Mahimog hapong kitang productive. Gisuportahan kini, mga kapaglaon, ni ginang Ellen G. White sa Messages to Young People, page 199. Nagingon siya. Gibinisya na ni mga kagsunan. Dili nato i-google ang atong mga kinabuhi sa walay katapusan nga trabaho. Kay maunay purpose yung gibuot mo trabaho. Og sa diha nga kita mo sa usa ka piho nga edad, muripiro na og walay mahimo. Ang atong pagkamapuslanon dili mo hunong sa pagkatigulang. Mupadayon kini mga gagsunan nga productive. Ang pagkanindot ani kay ay nay magsugo nimo dili na ka mo time in ikaw na magbuot ikaw na ay manager ikaw na ay presidente sa imong kaugalingon sunindot nga perspective mga higsonan nakarelate ani adtong mga retirees i'd like to congratulate you all the retirees of the South Philippine Union Conference I know you have an organization. I know you enjoy life with the rest of your peers. Congratulations. I hope to join you eight years from now. <laughs> okay. Ang pagbalhin kung transition ngadto sa pagretiro wala magpasabot sa pag-atras gikan sa mga katuyuan sa kinabuhi. Hinunoa nagpresentar kini og oportunidad sa pagredirect sa atong kusog ngadto sa bag-ong mga paagi sa pagserbisyo. New way of serving the community. Gitawag kita sa Dios nga magpabilin nga mabungahon og madasigon sa atong ulahing mga tuig. Padayon nga maghimo og positibo nga ipikto sa mga naglibot kanato. Mahimong meaningful na ang atong ginabuhi kay ang atong sentro pag ang ato community ang naglibot kanato. Unya kan atong serbisyo magigsunan gikan kana sa kaalam nga ato nga na develop gyatag sa Ginoo all through the years of active service. Ang ikaduhang nga punto under retirement na is investing in relationships. Pagkanindot ang pulong sa Ginoo diha sa Proverbio 13 bersikulo 20 nga nagingon, lakaw uban sa maalamon kanang mga retirees magsunan. Malamun kayo na sa dili na nimo mo matudluan magsunan. Di na maistoryahan kay miagi sila na. matud panila nila, padulong palangka. Pabalik nami. mi. ni siya magsunan. Ang tambag ka na to. Lakaw, uban sa maalamon. O mahimong maalamon. Makiguban-uban ka sa adik magsunan. Mahimong po kag-adik. Magig uban uban ka sa mga gialamon ng mga retirees, mahimu pud kang mga gialamon. Kay ang kauban sa mga buang makaagom o kadaot. So I suggest, I recommend nga ang ato ng mga magbubuhat, ng mga bagupa, mangonsulta mo sa mga retirees, mga gabaglaom. Kay napuno na silang kaalam, ug malipayon sila sa paghapahat ni anak ganinyo kay mao na ilang kalipay nga makatabang sa nagsunod kanila nga mga inerasyon. So we invest in relationships. Ang messages to young people, 198 nagingon, Ang influensya sa Diyos noon nga mga lalaki o mga babae, gikinahanglan sa kalibutan. So kamong mga retirees, kamong hapit na mo retire. ang inyong impluensya, gikinahanglan sa kalibutan. Muhatag kong mubura ng ilustrasyon mga igsunan. Ako nga sabtan, nga kanang mga barko gikan diris kagayan di oro, paingon dito sa Manila, pag abot ana dito sa Manila mga igsunan, na ay mutagbo nga gamay nga bark bangka kanang pilot. Ang karga ana nga pasahiro, retirado nga kapitan sa barko. Ang mumanyuber sa pagdunggo sa barko, eksperyensyado nga kapitan mga igsunan. So, yung niya na ang kita nga mga bubuhat, kita nga sunod na hirasyon, ang ato mentor, kantong mga retirees, because they have all those experiences in the field where you belong. So, ang dalan sa pagkamatarong, kinahanglan nga itudlo nga ito sa uban, ni Antong Nahibalo, kung unsa ang paglakaw ni ini. Gika naman ni mo, anak mga retirees, willing ka ni sila, pero ang ako sugyot, kay kana silang retirees mga gabaglawom <laughs> wala na na sila travel allowance mahal kay krudo so mangimbitan mo ana mag maggahin yun mo ayaw mo karimot sa refund anang pasahe kay luoy man na sila wala man na sila wala man sila travel allowance willing na sila magisunan malipay kay silang imbitaron kay nga naman legacy na nila giingon din ha ni G. White impluwensya sa juice nun Dili ko mo ana na magisunan kay gusto na ko ipasanto. Nga kung kita mo sangko na ni Anna, nga hugno sa kinabuhi, hugno sa kinabuhi, stage job that life, the last stage, kinahang na kinabuhi, characterized by being godly or faithful to God. Okay? Ang pagritiro, naghatag ka nato o panahon o oportunidad nga mo, nga mamuhunan sa pag, ah, mamuhunan sa makahuluganon nga mga relasyon. Makatudlo kita sa mga batanong henerasyon. Makapaambit sa atong mga kasinatian o makahatag o giya. Pinaagi sa paglakaw uban sa pagpaambit sa Diyos nung kaalam. Very important treasures to share with the next generation is the godly wisdom you have Uh, receive you have developed through the years during the active service. Kita makaamot sa pag-uswag sa kayuhan ni Adtong Musunod Kanato. So we invest on relationship. Dili kita magpundura sa atong retirement house nga pagkanindot mga kapaglaom. Hopefully you have your own retirement house. Kami makaigsunan sa Usamis, ipanalangin namin sa Ginoo sa among pagbalik din hinga. Nagsugod nami og tukod og retirement house amon ta tong plano usa ka usa ka haligi so in five years na nay lima ka haligi <clears throat> pero gi nga sa pagsugod sa first phase na aptan na kisamihan na puy ana namo karon two months na mi nagpuyo din to hopefully before mi mo retire mahuman ra gid to mag tiles mag pintura <laughs> okay na ani katapusan under retirement serving the community this is the concept okay busa samtang kita adunay higayon magbuhat kita og maayo sa tanan nga mga tao labi na sa mga sakop sa pamilya sa mga magtutuo so the best community for the retirees to serve give back is our own church galatians 6 verse 10 mauna ang tambag sa pulong sa Ginoo. Dili kita muundang sa pagbuhat og mayo kay mao nay katuyuan sa pagbuhat ka na to Bisag na retire na ta, maga padayon kana. Ang Dios wala mausab. Ang iyang gahom dili ubos karon kay sa nangaging mga kapanahunan. Kita mahuyang ug masalaypon apan kita mahimong adunay kusog ug kaalam gikan sa itaas sama kang Daniel. Councils to parents Teachers and Students, page 388. Mabulahan kayo mga kapaglaom, mga kagsunan, katubit nag-retire nga, wala magsakit, na maganda mga magbubuhat, mga kagsunan nga, wagod ka-retire. Na ayos sa mga magbubuhat na nagtudlo siya kung kung kuno pag-retire, nga buhi pa. <laughs> Ang uban wagod ka-retire, mga kagsunan, expire Kags na wa ka-retire, na atake na paralyzed mga Exonan. We are sorry for them. And we hope that many of us would retire and still enjoy the rest of our lives and service to God and to the community. Ang pagretiro nagtanyag ka na sa gasa sa panahon. So, mag-retire ka og 60 or 65, ako 65, mag kay kayo, di man mo sangko, ako services. So, naapag ko'y walo katuig, mga kaisunan. Nga, nagtugot ka na to sa paghimo sa mga buhat sa pagserbisyo alang sa kayuhan sa atong mga komunidad. Mahimo natong ibuluntaryo ang atong mga kahanas, the skills we have developed. Pagsuporta sa lokal nga mga organisasyon ug paghatag og kayo ni adtong nanginahanglan. Pinaagi sa atong mga lihok atong gipakita ang gugma sa Dios ug nagdalag paglaom sa nagsakit nga kalibutan. Alam me to share my short experience magigsonan. Sa dito ko sa Adventist University of the Philippines, I left there being the director of the University Advancement Office. Kanang University Advancement, upat na ka Departamento Magigsonan. Communication, Public Relations, Alumni Relations, o kanang Philanthropics. I was the director when the College of Medicine building was completed. It cost 114 million. Sa listahan ako sa mga alumni and donors, mga kapaglao, nga napa man na sa akong laptop, ako nang gitunan ang kanang profile sa mga donors alumni. Ang kasagaran nga dagko kayo donation, mga kagisunan, dili ka bag bago pa lang na graduate nga ni Amerika mga narcissist mga dagko kay sulod dili kadto ang mga matinumanon ay i'm so sorry dili kadto ang mga dagko ug halad or mga donations Nabantayan ako ang mga dagko kayo, donation mga junior kantong mga retirees pagkadagko sa ilang mga donation mga kaigsunan na agani didto sa ka alumni o alumnus mga kaigsunan nga gihurot niya donate ang kanang Anatomy, physiology, laboratory, kapag kadako mga isunan, Pila to ka milyon. Tungod kay, gipanalangin na, na sa gino, gi na nila ang mga sobrang panalangin mga kaigsunan. O mauni siya, serving the community. These people who have retired and they have received a lot of blessing, material blessing, they return it to the community. And God bless you. By the way, regard sa IUP uh, Alumni Association, dini sa West Coast, diha sa California, di si city na diha ka chapter sa East Coast, paingon dito sa Canada, na apoy pu purting Canada, and around the world. I have organized 17 alumni chapter din sa Asia, mga kaigsunan. Ah, regards ka tanan. I know some of you are watching today. <clears throat> Ang Proverbio 11, 30 na mga Ang bunga sa matarong, mo'y usaka kahoy sa kinabuhi. Kamong mga nagritain na nga matarong matinumanon, gitandi kamu sa kinabuhi, magayunan sa kahoy. Mahimo kamong, mauy usa ka kahoy nga kinabuhi, sa to pang kahoy sa kinabuhi. Kanunay na maghatag og bunga aron mapadalinginan ang tanan nga muanha pagkuha ugbunga. og bunga. Ug ang maggialamon nagaluwas og mga kinabuhi. So bisan mo nag-retire na, makadal lagi hapon mo mga hamiling ka lang ngadto sa Ginoo. Makatabang mo sa sunod nga henerasyon pagkanindot nga kinabuhi. I want and I anticipate I long for that day nga retire ko nga ako magbuot sa ako nga schedule kin sa akong tabangan unsa nga ministeryo ako nga sudlan I long for that I hope the Lord will grant me to experience retirement ang Christ Object Lesson, page 366 nagingon, Ang sukod sa kalampusan sa ka katawo ni ining kinabuhia mo ang sukod sa iyang pagpahinungod ngadto sa Dios. Nindot kayo. The measure mga kaigsoonan sa kalampusan sa tao kining atong pagka pagpahinungod ngadto sa Dios. Ang pagretiro naghatag higayon sa pagpamalandong sa atong espirituhanong panaw o pagkonsiderar sa kabilin nga atong gibilin. Pinaagi sa paguna sa atong relasyon sa Dios, kita makapugas og mga binhi sa pagto pagkamatarong o gugma. sumao gihapon kini ang atong buluhaton, labi na katong mga magbubuhat diha sa iglesia. Pero kung dili mo magbubuhat sa iglesia, you can sow seeds of faith, seeds of righteousness and seeds of love in all those kinds of activities that are available in the internet, in textbooks, in all publications on retirement, in theories of retirement. Basahan na lang natin yung mga kapaglaong. Okay. Hinom duma. Ah, by the way, mga kaigsunan. Naya na sa ikatulo o ikawpat nga punto sa retirement. Living a spiritual legacy. Unsa man ang legacy, handumanan ngayong ibilin din his kalibutan. Nagingon din ni eh, hinomduman kita sa atong dili matarog nga pagsalig kang Kristo, spiritual ligasi siya pinakamaayo makigsunan. Uki okay man ka mga building atong idonate, mutangan na itong ngalan diha nga, nga dako kayo, uki okay man na siya. Pero ang labing maayo, naakaana nga mga material nga ligasi, pero matinumanon ka. Kay sayang ang atong material nga mga donations kung pagbalik sa gino, ta magkita dito. Oo. Oh. Hinumduman nato, hinumduman kita sa atong dili matarog nga pagsalig ang Kristo. Nagdasig sa so maabot nga manghinerasyon sa pagpangita kaniya ug paglakaw sa iyang dalan. Unya mga kabaglaom, di mangyud kapugnan nga ang retirement age nato mahurot ra gyud na siya. Moabot mangyud ang katapusan nga atong kinabuhi mo expire. Kanang ikalay kapunto, gibutang na ako, retire and die. Maka susubo mag isunan, kay kabahin ka sa atong kinabuhi, dinisyuta sa atong nagpaabot sa ginoo, naamang yud ka na mga paglaom. So dili mahimo nga ato ng likay-likayan kay part of life kanang kamatay mga isunan. Ugdaghang kayo mga dili tumutoo, nga wakay magkasabot ini, gani, mas daghan sa Christian world ang dili sakto nga pagtuo kung ang tao mamatay na. So ako kining lakditan. basic teaching of the scriptures related to retirement. Ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Mintiryo na magjunan. Ang tanan gikan sa abog o ang tanan mo pauli sa pagkaabog pag-usab. Ecclesiastes 3 verse 20. So mo ni magjunan. Gikan kita sa abog sa yuta. Matod pa ni. Basahon na lang na Sa Genesis 2.7 O giumol ni Yuba nga ang tao gikan sa abog sa si yuta. O gihuy pa sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawas kinabuhi. O ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Duha ka components mga kaigsuna ng atong lawas. Abog o gininhawas sa kinabuhi Ang ubang mga Kristohanon og daghang kayo sila nagtuo nga kanang kanang gininhawas kinabuhi independent entity kana nga dili mamatay diha ang limbong usa na kalimbo nga gamiton or kanunay nga gigamit ni Satanas ug daghang pag ni ana kanang doktrina sa immortality of soul kanang gibutang sa Ginoo oh, mga kaigsoonan nganhi hi kanato hangin kana nga naghatag kanato or naghimo kanatong kinabuhi or kalag nga may kinabuhi so dust plus the breath of life equals living soul so kita mga buhi kitang mga kalag mga kaigsoonan ang punto nato din he nga inig kaabot na anang panahon nga musalop na mubalik kita sa abog. Kantong mga taong nangamatay, matay to siya musakas langit, mao na ato sumpayan, diha, magigsunan. na to sila, diha, abog sa yuta. Pero ang may balita, banhawon kita kanto sa Gino. So naging diri si Hob, apa nang tao mamatay? O gi galubong, o oh, ang gininhawa sa tao, mabugto, hain naman siya. Verse 10. Maunay, universal question, mamatay man yun ang tao, hain naman siya. Ang kadaghanan sa mga Kristuanon, ang tubag ana, kung maayos siya nga tao, tuwan na siya sa ginoo pagkamatay niya. Dili na siya mao oh, mga kaigsunan. Limbong ka na. Mauna nga ato ka ng klarohon. Unya ang sunod nga teksto, kung ang tao mamatay, mabuhi ba siya pag-usab? Pero si Hub nagsulti sa iyang paglaom, paabuton unta nako ang tanang adlaw sa akong pagpakigbisog, hangtod ang akong pagkabalhin mudangat. So nagpaabot siya nagtusang mausab ang iyang lawas ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang tubaga na makigsunan duha ka pangutana, Ecclesiastes 12:7. Og ang abok mo balik nga to ingon sa kaniadto to, og ang espiritu mo balik nga to sa Diyos, nga maoy naghatag nini. Kana nga espiritu, maoy na'y hawa dili kana ang kalag, dili kana na persona mga kigsunan, mao ka na ang hangin, nga gihatag ka na to, nga naghimog, kina, is, nga may kinabuhi, mga kabaglaon. Okay? So, ang Juan 5, 28 27 City nagingon Ayaw ka mo kahibulong nini, kaya kay ang takna na na pagbalik sa gino, nga ang tanan nga ana sa mga lubong manag pakabati sa ing tingog og ang mananagbuhat buhat og maayo manag panggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi og ang mga nanag o og mangilad mga panggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot Pagkatinaw ang pulong sa gino, nga kung ang tao mamatay na, mga kaigsunan, dili sa diha-diha, musaka sa langit. Ang mubalik dito ang gininhawa, ang iyang kalag, magpabilin diha ang iyang lawas, banhawon siya sa ginoo sa iyang pagbalik. Dili sila mag-una dito. Maunay dito Juan, halos sa kasagaran nga mag-Kristohanon. Ngayon, kamatay niya buutan na sa langit. Sayop! Nara sila din ha sa lubnganan nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Atong masahon magisunan. Apan dili among tinguha mga igsoon nga kamo dili mahibalo maitungod kanila nga mga nangamatay aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Kay maingon nga kita nagtuman nga si Kristo namatay na, na banhaw. Maingon man usab sila nga mga nangamatay pagadad unra unya so wala pa sila musa ka may sunan Nara sila dad unra unya sa iyang pagbalik pinagi kang Yesu Kristo uban kaniya bersikulo 15 kay kini amoy pahayag kaninyo sumala sa pulong sa ginoo ngakitang mga buhi nga nagapabilin pa hangtod sa pagabot sa ginoo dili magauna kanila nga nangamatay. Kaya nangamatay, wapan mo sa langit, napas mintiryo. Di po kita maguna, magdungan kita. <clears throat> Kaya ang ginoga mo, maong managunya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo, og sa tawag sa punuan sa mga madunda, og sa tingog sa trumpita sa Diyos. Og unya ang nangamatay diha, kang Kristo mo una sa pagpamangon. Very clear. Og kita nga mga buhi pa nga nabibilin, pagasakgawon ngadto sa mga panganog uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan o sa ingon niini kita magakapig uban na sa Ginoo sa tanang panahon busa paglipayay kamo ang usa usa pinaagi niining mga pulunga so atong naklaro man kay sunan nga sa katapusan nga hugna sa kinabuhi kanang retirement unya mamatay kita didto ta paingon sa cemetery maghulat sa Ginoo sa pagbalik sa Ginoo tanang patay nga diha nagtuo sa Ginoo dadon sa iyang gingharian niining kabuntagon sa pagtapos niining atong wali gikasubo na ko nga di ko maayo kanta ko pero yabag ako lang basahon kining kanta ni Steve Green magaisunan gikuha ko niini nga uh, website magaisunan genius.com das steve steve green find us faithful mo nang sentimento ni Aning nga hugna sa kinabuhi Katung mo retire naka-retire na, ug hapit na mo sa alop Hapit na mo adto og minteryo. Kini nga kanta, I dedicate it to you. Ako lang basaw na, kay di ko maayong mo kanta. <laughs> ah, so na pagbasa. We're pilgrims on the journey of the narrow road. And those who have gone before us lined the way, cheering on the faithful, encouraging the weary, their lives a stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who have gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness pass on through godly lives. Mauna natong itunan. Ug ang chorus nindot kayo. If you want to join, sing it to yourselves right where you are seated. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of their devotion light the way. May the footprints that we leave lead them to believe. And the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. Magampo kita. May gugmaon na mga Diyos. Salamat sa usa kasimana nga pagtuon diha sa imong kasulatan nga among nasabtan ang imong katuyuan nganong imo kaming gibuhat mao ang pagbuhat og mga maayo alang kanamo alang sa among kaugalingon ug alang sa paghatag og dungog og himaya kanimo ug niining kabuntagon o oh Diyos miabot kami sa katapusan nga hugna sa kinabuhi nga among itun magmalampuson unta kami sa among retirement ug magmabungahon ang panahon sa dili pa kami musalop Ginoo makaplagan unta kami nga mga matinumanon ug ang nagsunod kanamo murtanaw sa among kinabuhi nga espirituhanon madasig sila sa pagkinabuhi nga malabing suod ug matinumanon nga kanimo sa imong pagbalik magkinit anay kami sa langit nun nga puluyanan sa wala nay kinutuban tungod kay mao kini ang imong plano alang kanamo amo kining gipasalamatan gidayeg nami ka sa walay katapusan tungod ni ining maing balita sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among maluluwas amen og amen